Hello, good morning mga idols no. Niya tayo karon buntag na usab, lain na sang buntag sa kabuntagon, no? Aha. Apas-apas sa tani. Ito na to tong manindag isda, maninda daw isda, no? Okay, maninda mig isda, larga. Paso na sila. Nagi hinihinig kamang re. Okay. Muna siya lowest store. Why lockdown? Okay kaya, mengumpra na siya. Right. Ulit itong silin. Okay, hinitag na og apas ta sa akuan kanang nanindag isda. Part 2 ni sa nanindag isda. Kanin na eh. Kako na rin mo alam. Kilo dua? Ay, dua kilo. Bos, boko. Bokos ba? Boko. Bokos ito. Bos. So, yo. Boko. May kasyo, oh? Yo. Kasyo. Unsa? Okay, man. Wala ka na sila no? Ano ta 45? Ako na rin eh. Ilan buko mo? 150. Hindi ba? Oh, bak talaga. Boys, tasyo. Ilo. Katapusan ko. Dagan din siya pagkakaitan. Wala din kita ko wala din ako may gani ko. Yo, ito bayad ang mga tao kay. Kasapad kasi yung asawa. Medyo katagakunan sa asawa. Kami ano ay Marias. Bugot na. Bugot. Bugot ka. Marahiyas. Ako yung hulot sa kubo ba? Bait na oy. Bait kayo. Kasi boy. Guys, Ay, yun na katakan. naro na Jimmy. Paano magagawa? Nakasoda. Ayun na yung amo. Wala sila mo. Dapat palitan na yun. Kailan sila? Siguro na lutuong ko. Ikaw na eh. Soja. Tamang karo. Naamri siya ikuan. Permit. Barangay. Okay, apas na. Parang na nag-discarte. Why halin?